Dugong! O kinkaya. Bago na ko sugdan kining gapnod sa kong ginabuhi, Before I start my struggle of your life, timbayaw sa nako mga silingan din sa barangay Madaom, Tagum City. I would like to greet to all my neighborhood in Madaom, Tagum City. Tawgan na lang ko ninyo Mercedita. Just call me Mercedita. Ayod ko mura na kong iyaan ninyo. I'll tell you honestly, I'm older than you. Respetuha ko ninyo duha, ha? Respectfully yours. Smile before you open. Buguyon rabar mong duha diha. You know, tell you honestly, you two of you look like guys must be crazy. Minyo na may ni Gardo. Yes, I have a husband, Gardo. Napo katuig na minyo. 10 years in a relationship. Oga. 10 anyos daw sabang among anak. And 10 years old, yes, we have a son or daughter. Son. 10 years old boy. Yes, that's true. Kumpiyansahan ang panahon karon Dolanday. Yes, that's true again, correct. Labi na kumukuha ka og mga kasambahay. Yes, we have O ka na ba mga yaya? oh yeah, like we have a caregiver like that. Very hard. Huwag ang bantayan gyud nimo ang imong mga kabtangan aron di kang makawatan. To all the things in your house, let's watch this. Nagsugod rin tanan sa dihang nagkuha kog yaya. Maitago na to sa pangalang Joanne. This all starting with I get a caregiver in my house. Just call her Joanne. O din nagsugod ang kapnod sa kong And kinabuhi. this is the story of the stagnant of my life. O ginini! Anay tabo! And this is what happened. Maning 5 mil niya akong kwarta diri. 1, 2, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 1, 2.
Kung lang yung 5,000 ba, sa saan nag-ihap? Eh, mga 1, 2, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 1, 2. Kung lang yun, kung lang yung 5,000 sa usamis, mga 1, 2, 1, 2, 3, 4, 1, 2. Kulang yung 5,000 na. Isa kayo nagkuha? Daddy? Daddy? Oh, Nawa lagi kong 5,000, kulangan ko 5,000 rin yung kwarta. Ay, hapon ako, ha? 1, 2, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4 na yun. Dali na, napito yung 1, 2. Kulangan dyan ito kuha 5,000 ba? asan din mo na ginatago mo kwarta? Dara may trabaho, hapon ako. Dara may na sa kabinet. Ang hapon na. 1, 2, 1, 2, 3. 1, 2, 3 na lang yun. Kulangan. Nagkadugay, nagkagamay na lang yun ba? Pakutanda ko na lang mong kwan. Kanang yaya ni mo diya ay kanang si Joan. Ano, tanaw na ko ng kiriwan yung nagkamot ng bayanan na. Si Joan. Daan ko pala. Ginaginisik. Nung ginisik kamot sa kuming... Ni kamot na alom sa kumingking. Sa naray alom sa kamot kawatan na pantay lang ginibataan. Memi. Ay, Junjun. Oh, yun na. Asa man ang imong ate Joan? Naman siya sa Joan at tumami naglaba, mami. Naglaba, patik-atik naglaba-laba ba? Soryahan na dito. Tatuon ko na, be. Ina dito. Inay mo. Patuwa diri. Isuryahan sa mong mama. Ina dito, Junjun. Patuon rin kayo. Istoryawan ako. Kaya kulangan akong kwarta. Nangaya pa ba, 1, 2, 1, 2 na yun, Kulangan yung 5,000 ba? Kulangan yung 5,000. Nagusaon ako ba? Patuwa dito papasa diri, ha? Sige, Junjun, apasa. Daddy! Alamot lang na nila, ma'am, kay nakamot sa pulis. Ay. Nalagan ni. Ikaw, ha? Anang imporma ni mo daan, ha? Para ba kay tato na si mong ko, ano? Ano rin ko magpatato di ko sa likod, sir? Pero nila, kawatan ni nila, sir. Tubag pa jud ka. Mami, so may ibuhat Ikaw, sir, namalagay tato, sir. Piklat na din na tato, sige. Ay, Ikaw, di pagod rin, Juan? Kulangan og kulangan ng 5,000 yung kwata. Ayan po na ko ata, ha? ate sa, di ba ikaw, Joan, isulod ka sa kwarto sa mga... Kaya alam, isuko man ko ni mo, sir, ha? Ay, noon ko nito, sa. Pagkawas ni mo, karon kwarta mo ate, kulangan na. Kulangan, bitan. Ayan po na ko ata, ha? 1, 2, 1, 2, 3. 1, 2, 3 na lang yun. 1, 2, 3. Kulangan yung 5,000. Wala ko nakuwala! Wala ko nakuwala! Grabe kayo! Patagilan mo na yung kulangan dito! Sabi ko, dili mi gusto hilabtanon dire sa mong balay. Oh, bisag inaato na to akong uyab si Ranggot, eh! Wata ko to akong uyab! Itugkog! Maguha ang kwarta dirite! Kabalo ka tayo imong Ay, kung ala na! Nagaanhin na dire pag wala mi, imong ginaprituhan ng pork chop na. Okay, alangan no! Maluoy ako! Kana tinoon na! Apan! Wala ko na kwarta nyo dirite! At ito ako mga beer gipang istak sa rin, gipang lala atong imong uyab kasi Ranggo. Kuya! Wala ba na nakilabot, kuya? Palayasan na, so gusto mo, papriso ka na mo, ha? Wala pala yan! Mami. Mami mo sa Ranggo! Wala! Dili siya, ikaw! Mami, sabi desisyon ni mo. Oh, kung gusto ni mo, bayaran ni mo to. Bayari! Wala lagi, kuya! Wala lagi kaya ba yung ulo? Di mo siya magaya. 5,000 ko naman, palayasan na lang. Ikaw, layas dire. Layas dire kung di ka gusto mapriso. Layas! Layas magkani! Layas! Tamura mo na yung balay dire! Magkutubag pa dyan ka. Nagtanon niya ka kayo, ha? Nakay Venecia! Layas mo dire, ay! Panyaro yung banan na! Ay, daddy. Nagikuyog na ko si In-In. Mao na ni bag-o na tong yaya kay para na mo bantay. Oy, tay. Kasi din nga mo, mabuha ba ganing igaton maning bayanan niyo, eh. Taga man kain-in. Taga kuan ko, taga. Bisa ka asa man ko, te. Asa man nakita ni mo, daddy?
Ubo man lagi kayo ni short na ay palda o marang si Maria Osawa o kung ano. Naluoy ko ani kay. Pinamaria Osawa takas kay Bidya. Sasama na siya. Uy, dili ko Maria Osawa. Uy, tiya tanakan ni. Ay, ikaw, di ba may gusto gilabtanon rin sa balay, ha? Kana porma ra ba rin mo daan? Budats kayo. Magani, magdadalag syol. Saan mo magdadalag kang syol, day? Ha, patanaw ka ni mong bayodita, be. Tara, sir, oh. Ano, be? Mapari mo na kita na dito nga uban man mong duhadan. Wala man ako nag-iapas sa mga dili may mong... Ah, sige. Siksir ba kayo? Kung saan ka nagbasa ka sa... Previous occupation. Ah, Dito sa mga dad, nagbasa ka ang isa ka kamot mo, gigunitan ni mo ang bayodita, isa nagulit ka sa paa sa... sige. Sa mangka. Ikaw inin, ha? Dati rin kang membro sa ganggang, di ay? Oh, membro ka sa kandang ayaw, ha? Ayaw, ha? Katong bagkukang, no? Uy, bago ko na membranan. Tagapanabo mo ko sa una, membro ko sa tinaigang. Ay, bawal, be. Ay, yung pagkarakaran diri, ha? Kay na. Ay, patsujog ka. Tinaigang, kadungog ko na sa amigong si Brian Ginto ba? Ano po niya mga tirada sa una, tinaigang. Ah, basta di may gusto gilabtanon, di ba, mami? Ah, di mo gusto ka ng kiriwag ka, ma? Bantayan ni mo ang among anak, ha? John. Daddy, Daddy! Dapagod, ma. Dapagod. Pangit man lang taglang, oy! Ah, sige. Dad, nangutan na lang ko. Ano ba ba? Mamatay kaliwat. Labay kaliwat bayot. Pura na. Bayot to na lagi kaayaw ni Liyok ni si Junjun. Ano, sagli na lang gunagod. Hindi mo pa magilahirita ng itong anak yun. Junjun? Mahinaw kasi mga tiin-in, ha? Okay, nagyan. Inen, tarong ka gini akong anak inen. Kay... Ay, mama ko siya bala. Mamay ka kumuluto, ma'am. Kana. Layan tanay mong luto, ha? Tanaw na to kapasar ba na, okay? Okay, sir! Dadi, ang imong kamot ba? Sabi na kamot mo, mahilap na ng paa. Alam niya, slaw, uy. Grabe dito sa barangay na mo. Iba na ko Maging law, uy. Ganahan ka, Dad? Ganahan mo! Labihan mo sa kong lauoy! Ganahan kayo sa imong lauoy. In. Daddy, namimili kayo ang gulay, Daddy. Oh, tanawa, pati si Junjun, may kaon ng gulay tuon si mong law, uy. Kabalo ba ka nga nagluto ko sana dito sa barangay na mo. Mga gani. Saway manggo, pero wala may malay ka maluto, day. Pinagluan man ko sa kong kuhan ko sa una. Sir, ako ka na sa kong mama. May mga tumuluto. Mayo. Ang pista, ginahire na siya. Kaya lang kuhanan. Kanang butangan niya gamay hurim-hurim para ang mukhaon. Gamay rin kaunon. Pero... Wala din mahurot ang kuhan, ang pagkaon sa pista. Kanapista law, oy. May mulutong law, mo. Okay. Upa, pansit. Wala nang kuhan. Pagupsan siyang itna. Mamantira kay lami kaayo. Oh, ay ko ina mo nang ipakupsan. Dito, gilubagan ni mo, ne? Wala, kuya. Oy, lami ko mo timpla. Asa magigamit yung sa laan aning kuhan, kaning dinunuan. Katong akong bra. Sige mo, mami, mo gawas ako ha. Masunod ko nito ila kuan. Ila paring, mamit-di ko ila paring Jiko Pito. Sige. Pagbalik ha, balik ka na yun. Balik ka na yun, mahubog ka. Good to million kwarta kay isa na lang yun kay kuwara ko 9,000 ra ko niya kwarta isa naman isa one na lang yun so isa lang ihap piloon ako di kadaghan niya akong isa kalibobe para daghan niya one kalilang so saan ako pilo niya 1,000 naman yun kulangan yun di good to million akong kwarta ba
Bayaran ba na ako itong tuition sa kurente o sa kung ano'y kanina tubig? Nabig yung internet. Bayaran ba na akong internet, ane? Oh, ano sa kanya, mami? Dad, nawala na ba na akong 8,000, dad ba? Oh, utsa? Luwad na nabugag kwarta? Gisulti na kayo na ako ni mo, dad. Nawala na akong 8,000. Kasama nyo yung talon kayo na rin, dad? Selo ako, pero ako na ba'y nagrekomenda ng in-in? Tawaga to. Tawagan. And then... Yes, ate! May split naman di kaliting bataan mo. Dali sa dire. Ikaw tayo, ma-split ka, ha? Ma-split ka? Itutuan ko sa ate mo net sa unay. In. Ay, Di ba nagsulod ka ganihan? Gipalimpyuhan akong kwarto? Oh, nalilingkod rin niya. Daghan man kayo itong Webster, galawa-lawa naman ay maraming balay ni Spider-Man akong siligan pati ang kisami. O niya? Ay, bigang butike! Sa kisami! Asa ang 8,000? Nawada no kwarta yung mong ate. Asa ang 8,000? Wala, hindi sulod rin ikaw. Ay, ate! Wala, dyan ko na nilabutan na mong kabinet kaya nakalak ba yan, ate? Oo, nakalak, pero anong abre man ni Ronbe? Kabalo ka, dali ra na lugito ng kutsilyo ng iyang kabinet. Kinsay nakuha sa kuha nga, kaning 8,000. Uy, ate, wala dyan ko kabaloan, ate. Eh, kung dili, ipabaraw na ko, dad, dad. Ate, bisag ingani kong nao, pero dili mo ko ilagtalo, no? Bisag membro kong tinaigang sa una. Uy, dili mo ko ingon, ana, dili ko kawatan. Pero ipatagnan ako, ipabaraw na ko. Kung saan ba, dad? Gusto ka, dad? Ipabaraw na ko, dad? Kaya na, palayasan na dito. Palayasan na. Ipabarang ko ni dad, ipabarang ko ni. Sige, ipabarang ko. Wala ito ko natlong. Basi maunay pa mo. Dad, ipabarang. Tubag mo, tubag mo. Tubag mo, ipabarang yung ka ko. Ayun na lang, ayun na lang, ayun na lang. Ipabarang ko ni dad, ipabarang para ipatagna niya pawal, ipabarang na ko. Ayun na lagi, ayun na sabihin na. Ano, di ba di ka gusto ipabarang na ko? Ayun na, kiluoy na kayo yung tanaw mo, bag-bag ang mga pana. Para mo tagam na siya, para mo tagam. Vapor baglids bata, sayon. Wala ito ko sa laba, wala ito ko na nilabot. Layas, dali, layas! Layas! Ayoko ninyo pasangili! Di pasangila na kanina mo, layas na dali. Oy, inin, sa'yo gusto mo, mapreso ka o kuan? Mulayas ka na lang. Sa, mapili ka. Mapriso, ipabarang o mulayas? Mulayas na lang ko ay mga way pulos mo! Ako kami nino yung way pulos. Ikaw mo pumasakil mo may ebidensya! Ipabarang ka na ko. Sa mga ipabarang na ito ni dad? Ayun na, sabihin na lang. Layas na din. Mulayas na ko! Layas! Hindi ka butike! Magpabutan ko CCTV din. Ayaw. Ano yung baka gusto mo Ay, pabutan? basi na to na, yung butang-butang CCTV ng kwarto, laing kayo. Pabutangan ako ng CCTV kay para makita na to sa mga liyok sa mga tao Wala naman diri. yung palayas naman ako to. Naay mga botre, naay akong i-kwan diri, hire diri. Isa may mo tao na to, si Adonis. Sige to sa Adonis Alba. Ayaw to. Kato lang kay diri, kato lang siya, Ano kato na lang. lagi pagpatao ng CCTV? Kung ano na yung manghilabot kay palayas na nato itong mga kawatang yaya na to. Basta. Ay na lagi bida ni mo eh. Ay nagod si Kwan diya, karingga diya. Usa man nato ni. Maabot tong anak tong parinti ron, mo na lang to tong mas may ng anak sa parinti para sigurado tanga dili labtanon. Mabot ataran. Oh, markaron na oh. Mao na gini. Dali ara gyud ana niya magabot na. Hi, tita, dito ah. Oy. Ano naman mo, oy? Isa magkaanak Sino, babae ba? Kini ba? Isa mga anak. Ikaw ba tong anak ni Ruming? Oo, ako kayo. Mo ba? Oh. Sa kito dapat namatyan sa iyong papa? Ay, ginunggap man to. Gabo na to. Gabo na yan. Ginoon lang ka. Ano na yung unsa na mo din, unsa na mo. Ah, Ay, sige. aminaw day ha. Okay ah. Gusto na mo nga limpiada ka unya may kamuluto. Kabalo ba kamuluto? Ay, kabalo, uy. Oh, gawas niya na di may gusto hilabtanon. Ay, Sagot ka? sagot na. Okay? Okay, Ay, na. kung masakpan ka lang ko
ko, sakpalok na may wala na ikap, ipalayason man ako. Di, papriso na gina. Sige, ipabarang pag na to. O, kana. Hindi ko lang paano na Ipatagda o ipabarang, ha? Ha? Sige na, kana. Samo sa dada. Nawala naman dali akong Gismildri, oy. Grabe na pa kayo tilago. Ako itong itiguman taon, oy. Ato naman ito. Ay, ako na akong kwarta, be. Pila na lang yun, be. Oh, nung sarap ka? Nawala nga ako. Anabod ko diri og Gismildan. Na, kung saan naman yung... Isa mo yung panguha diri, oy. Isa mo yung panguha. Kaya! Pakdat! Doon, Nga naman! di ba gipalimpyohan na pa ng kwarto si mo, ha? Oh, pinalipin ko ganiya. Nga naman! Oo, nawad anong 10,000 mo ate. Igawas to. Asa nawad ano? Wala ko nagwa kuya, oy! Igawas to! Wala lagi! Sige, pagawas. Ipatag na ako. Ay, Ipatag na, ipabarang na ako. Wala ko nagwa, Ang basakpal ako. Wala, kasi ba itanaw akong bulsa, wala maginay kwarta diha, oh! Hindi ko kawatan, hindi ko... Ipatag na ako. Ano mahirap man ka? Ano naman sa angin man mo nga wala man may ebidensya nga ako ba nagwa o wala, di ba? Ipatag na ay ako. na, patagdat. Ipatag na, Ito, eh. makanatag-natag na nga di man na tinuod. Di, lagi na. Pabarang na ako. Di, lagi na. Tawa lang. Una may nagdugay sa inyo katabang ba? Ang tuon ako. Ay, tigulang. Ma'am, asa man kayo na lagi. Ay na lagi. Uy! Wow ko na tigulang sa'yo. Daron. Ich will cooking. Si Tutuan yung manad na. Hindi lagi na tinuod. Paghilom ka ba? Kay masuhong ang akong gahom. Sige, sige. Abra ka daw. Kisa naman ako. Kisa mo ginong. Abra langkat bra. Sige. Kabalo ka kisa. Kabalo ka kisa nung. Kabalo ka kinsa. Oh, hilom gani, hilom. Saan ako pagkabalo? Di ko kakonsinsi, alingog ko kinababa ni mo. Malay. Sarinong. Mamita na lagi. Napasaylo ba ba kunin mo, Aninong? Muli na lagi. Tadi lagi na tinuod. Dati, para mabalaan na to. Tuloon ako ni kandila din sa balangga na. Gato na tubig. Puporma ni siyang tao. Tanaw na kukulaki o bahay. Balikawatan na niya. Sabay mo man ang ibutang imong kamot niya. Ayaw, buta, Ayaw ayaw. butangan mo ni mo ng kandila na diyan sa tubig. Mulutaw mo gina. Ila dilaron may mo Daddy. ng eskwela mig science oy. Daddy, ayaw. Ano mamang baraon ng, ano mamang ng baraon, ha? O sa ba ni kuritisity na lahagtik ba ni sa muka ba ni bada. Ayaw, sige, napadayon, nong. Tanaw na ko ang naporma ng tao. Oh, babae no, kay tanaw, taas og buko, makita no sa kandila. Oh. Hilap ganit ha, ganun naman di ko barawag. Oh, babae lagi na. Ito lagi na atong parinting. Gusto mo na, babae na lalaki. Pakdat lagi na. Di na lang ko musaba eh. Musaba ba ninyo? Tapos lukon akong gagawin ha kung mo masakitan ba? Dansa ka dan. May amigas pula diri. Sige, nong, sige, nong. Kaya tapos lukon na po na akong gagawin ang iyang aping. Adiya, At dong. ayaw lagi kong barawa ba? Daon sa naman yung tao niya. Dili ba? Ako lang. Dahil pasabdi na siya rin Yes, kapatid sa aping. sige. Dili na Ano nasa. magbuot man kasama mananagladad nga naman. Sa lapalapa na lang na. Sige, sa lapalapa niya. Tapos lukon na ako lapalapa. Ay lansang ko sila alam. Galasgawan yung balay ng munong. Uy, ganyan, yuta. Ramagunigot. Dan alagi kumpiyansa di adan. Sige kumpiyansa di ha. Tuta sa kanito, anak niya.
Tapos lukon ako niya for adults na rin ba? Diskandila. Paspasan ako. Daan ka pa. Kabalaw na kong gisikota. Kisa long. Hawag ka kita ito, buta ka. Kanawa. Ha? Dati naman ka Jackson, ha? Daddy, ikaw may nangawat, Daddy! Mami, pasaylo ako, mami. Tinoon ba na yung mag-isol? Tinoon eh? Ikaw to silo ka na kanila. Bebe. Okay. Lugod si D.I. Nga ikaw ikawatan. Paano ang imo man yung nabuhat na ako? Mami, hindi na ako mausap. Nakautang mo gugoy parigod. Paringgoy-goy, nakautang mo paringgoy-goy. Iya mo gutong Paano ba kayo linta sa bani niya. Layas! Mami, pasaylo ako. Dok, ikaw na lang siguro kung malaho, no? Kamalungang Ay, delete ka type na. Sorry tayo, pasensyahin na gina. Chosis mo sa nagkakaya mo lang, ah. Chosin ko, bisagin ani lang ko. Ah, Ay, dati. excuse me lang, Kim. Iluwan ako na kumama. Ano? Hindi ba nasa ko lang palapal mo gilawanong? Basta na kayo kong sinilas, Layas! Nasakpan na gid ako. Nga kumbanang si Gardo Rade ay ang tipanguha sa kong kwarta. Nangaisag pasaylo, ako na lang pong ipasaylo. At isayod ako karon nga di nakakumpiyansahan ang akong bana. Muna ko na ko'y kwarta. May paisuksok na ako sa umbra kung matuog ko. Sigurado pang di muwa. Pero nagbago na siya. Actually, nagbawi ang akong banang si Gardo. Daghang kay salamat Olanday. Unta makarealize po na dili angay pasangilan tanang yaya. Kay basig ang inyo harang bana may tipanguhag kwarta. Daghang kay salamat ug hangtod sa sunod higayon. Kininyo suhat magtatampo. Merci Dita. The sad heart, don't be discouraged. You will realize it's hard to take courage in a world full of people. You can lose sight of it all when the darkness inside you make you feel so small. But I see your true colors shining through. I see your true colors. That's why I love you. Dalang nagbalik na, Brad? Ha?